lalaki milagubo sa dalan human niambak sa skywalk sa Robinson. Truck nga kusog nagpadagan natumba pagkurbada sa SRP. Surprise inspection sa provincial jail nakakuha og mga kahimanan paggamit sa gidili nga drugas. Banggitang pusher sa Punta Princesa nadakpan. Department of Health muhiling sa mga binilanggo insa gingong nasudlan og dautan nga espiritu. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 10 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanon sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Attorney Georgia, patay ang usa ka lalaki kinsa miambak sa skywalk sa may Robinsons nga nahimutan sa eskina Ramos ug General Maximum Avenue. Gingong taga Quezon City ang maong lalaki Glenn ug gisusi pa sa mga otoridad kung niambak kini o dunay nagtukmod. King Perez, sugin nini. Karon pagib sa tibok na kung kinabuhi sir, karon pa ko ka-experience nakakita og ingon ato jud sa tinuod lang. Naundang sinang Maricel sa pakigstorya siyang amiga, dinhi siyang gamayng tindahan sa may dalan General Maxilom. Dihang milagubo sa dalan ang nahagbong gikan sa skywalk nga usa ka lalaki. Sumala sa mga saksi, mihunat kini sama sa paglupad sa usa ka langgam sa iyang pag-ambak sa skywalk. Nahatlok ko sir, wag ko ni duol dito sir, nahatlok jud ko sir. Naila ng lalaki nga si Rodolfo Abig, 49 anyos nga taga Quezon City. Sa inisyal nga pagisusi sa kapulisan, way nakasaksi kung doon na ba'y nagtukmod sa lalaki o gituuhan nga tuyo niini ang pag-ambak sa skywalk. Ang last nga nakuha sa iyo sir nga sa barangay sa Pagdos, delikado na sir. King Perez, News 5. Ban nga padung mag-deliver og mga buhing manok na disgrasya sa may South Road Properties. Samtang lalaking hubog natumbahan sa iyang gimanihong motorsiklo. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagbabag sa laing paingon sa dakbayan sa Sugbo sa South Road Properties kining delivery van nga dunay kargang kapin sa usa ka libo nga manok dihang milikay sa usa ka pribadong sakyanan nga kalit lang miminor sa kurbadahong bahin sa kalsada. Ni takilid ba? Takilid ba yung break ka na ko ni. Nagana mo takilid mo tunod. Nagpirig-pirig og hingpit nga nawad og kontrol ang driver, hinungdan nga misaka sa sidewalk ang van, midaro sa traffic sign og swerte nga way na angin nga laing sakyanan atol sa pagkatumba ni ini. Nagduda ang sitom nga nakatagpilaw ang driver og kusog ang dagan ini base sa skid marks nga moabot og usa gatos ka metros. Ang iyang nahitabuan manggod naa siya sa kurbadahon. Pagkurbada niya wa na niya kabawi. Napilpil niya pa yung discipline hangtod nga nakabangga ini natuang kining post. Giangkon hinon sa driver nga kusog ang iyang dagan kay kurbadahon ang dapit nga kanunay sabdunay mahitabong disgrasya apan iyang gimagak nga nakatagpilaw siya. Nasairan nga gikan sa lungsod sa San Fernando ang van ug paingon sa Mandawi aron i-deliver ang mga manok. Daghang manok ang namatay tungod sa impact samtang ang uban na suffocate human madatugi. Wadain makabarog ang van nga mo'y hinungdan sa heavy traffic. Gumikan sa hitabo, pahimangno sa sitom nga di magpakuso og dagan ug mosunod sa 40 kilometers per hour nga speed limit sa SRP. So bisag unsaon na to pagpangampanya nga mopahinay sila sa ilang pagpadagan, pero kung dili sila makamaong musanong sa maong panawagan, useless gihapon kayo. So muna nga gikinahanglan gyud ang ilang kooperasyon kay para man na silang kayuhan. Nawagtangan sa iyang panimuot si Agapito Toromocho human matumbahi sa iyang motorsiklo gawas sa iyang balay sa Barangay Ermita. Gipukaw sa iyang mga silingan apan wa kini reaksyon tungod sa iyang kahubog. Matod sa nakakita, gikan sa ilang balay si Agapito ug kalit lang natumbang iyang motorsiklo ug gumikan sa kakusog sa pagkatumba nawad-an kinig panimuot. Gikadlukan nga nabali ang iyang walang atiil human madatugi sa iyang motor. Gingong nagkalali sa iyang asawa ang biktima, mao nga nakainom kini. Kaya sa problema, wala kang kaaway. Asawa rin niya, kaaway mo, naamang ugangan. Kaaway mo yung asawa. Ryan Sorote, News 5. Naulihan na sa mayong panimuot ang 12 ka mga babaeng inmates sa CPDRC human sila giduaw ug mananambal. Buot sa management sa maong pasilidad nga mahimong aktibo sa mga relihiyosong kalihukan ang tanang binilanggo. Jinky Rosit,
Sugin Limi. Usa ka kanhi piniriso sa CPDRC nga usa ka mananambal ang tuyong giimbitar sa management sa maong pasilidad aron sa pag-abog sa dawtang espiritu nga maoy nakaingon sa hitabo. Matud pa, human sa gihimo ini nga orasyon, nabalik sa normal ang 12 ka mga babaeng inmates nga giingong nasudlan og daotang espiritu ni adtong miaging adlaw. Sama sa consultant sa CPDRC, di sab kuno mutuo ang mananambal nga gikabuhi ra ang mga naapektuhang inmates. Dili tinutungay ito yung sila ba, awin sa medical katuningon nga gigutman, imposible na gigutman, di mga nalakahurot silang rasyon. Makakaon pa mga dalaw kapil. Gawas sa pagtambal kanila, gipaubos-sab sa espesyal nga katikismo ang tanang babaeng piniriso kaganiha nga gipanguluhan sa mga ministro gikan sa The Most Holy Name of Jesus Missionaries. Tumong nila ang pag-edukar sa mga inmates sa nahitabo sa 12 nila ka mga kauban. Bisan sila nga nag-alagad sa simbahang Katoliko, mutuo nga dunay ingon ani nga katingalahang hitabo. There's an existence of evil in everything, nara sa ang panulay sa bato sa Biblia, ang panulay nara sa atong palibot, no? So magmatngon ra ta, magbantay ra kita. Si Jenilyn nga mo'y unang naposes, wa na makahinumdum kung unsay nahitabo kanila. Gawas lang nga dunay nagpadamgo kaniya nga usa ka mananap nga buot siyang kuhaon. Pag-ampo ang gihimo niya karong hinagiban batok sa daotang espiritu. Sus Ginoo ko, kanang palambasog yung taong ko nga dili na sila makakuan ako ba kay kapoy na taong kustanan, kapoy na jukutaman niya. Kanang daugain taong ko sa imong gugma, daugain taong ko sa akong pagtuod nimon. Mo na ginako gikuay nga mao na niya. Lalo sa CPDRC management nga himong aktibo sa mga relihiyosong kalihukan ang tanang piniriso gawas sa mga paugnat sa kusog. Jinky Rosit, News 5. Mga binilanggo sa CPDRC nga giingon nga nasudlan sa dautan nga espiritu, gituuan sa mga doktor nga na-stress lang ug mikatap pinaagi sa mass hysteria. Andre Patenya, Sugin Limi. Magpadaog medical experts ang Department of Health ngadto sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center aron tan-awon ang kahimtang sa mga babaeng inmates nga giingong nasudlan og daotang espiritu. Nagpaabot lang sila formal nga request gikan sa CPDRC management alang niini. We work together to address this problem. I think we can do something also kung gikinahanglan na. Psychosocial intervention. Because this is also a situation of mental health. Bisan ang pangu sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center kun BSMMC nga si Dr. Renato Obra, uyon sab nga muhatag sa ilang serbisyo kung kinahanglanon. Matud niini, dunay medical explanation ang nahitabo sa mga inmates. Posibleng nakuyapan sila og nangurog tungod sa congestion kun kahuot sa selda ug sa stress. Kung anong makuyapan man, this is because when you are under stress, when for some reasons anxious ka, this makakos na siya pulling of blood to the lower part of your body, to the lower part of your body. So because of vasodilatation, ang imong parasympathetic nervous system is ma-enhance siya, no? Dili na siya ma-inhibited. So makakos na siya mudako ang imong blood vessels. Because mudako ang imong blood vessels, makakos ni siya og tining hinay ang imong return sa blood back to the heart, no? Cardiac output imong hinay. Ang stress mo resulta sab sa muscle contraction, hinungdan sa pag-usab sa tingog sa usa ka tawo. Laing epekto sa stress o anxiety ang adrenaline rush, mao nga kalit nga mahimong mas kusgan ang usa ka tawo. Samtang ang pagtinakdanay sa maong mga sintomas tungod sa contagious conversion disorder o mass hysteria. So, ganun contagious man is because if one in your group is being affected this kind of problem, the others nga nag-observe niya will manifest the same pattern will crop up, no? Tambag ni Obra nga kung masubli ang maong paghitabo, di tapukan ang mga subjects ug kung mahimo, ipalayo sila sa daghang tawo aron duna sila'y proper ventilation. Posibleng solusyon niini mao ang psychological intervention, diin istoryahan ang pasyente, mechanical intervention, diin higtan kini gamit ang panapton in kasog bayolente na o chemical intervention, diin patumaron o injeksyonan og appropriate nga tambal base sa mando sa doktor. Andrea Patenya, News 5.
Gitapos kagahapon ang preliminary conference subay sa gisangat nga kaso batok sa Cebu City officials human masabuti sa duha ka habig nga ipadayon na ngadto sa pretrial investigation. Sugin nimi Leslie Caminade Vistil. Human sa preliminary conference kagahapon, naklaro na sa mga gireklamong city officials kung unsay gustong masayran sa reklamante, kalabot sa calamity fund nga giaprubahan o gipanghatag ngadto sa mga opisyal ug kawani sa City Hall niadtong tuig 2013. Buot masayran ni Attorney Remilio De Liote ang pagpasar sa Budget Ordinance 2379 ug ang pagpatuman niini nga nagmando sa pag-apod-apod og 20,000 pesos isip Calamity Assistance Fund ngadto sa mga tanang empleyado sa City Hall human sa magnitude 7.2 nga linog ug bagyong Yolanda. Nasayran nga midusog motion for reconsideration ng mga gireklamo aron masuspende ang preliminary conference apan pakyas kini human gibasura sa hearing officer. Gihulagway sa city attorney nga mas labing maayong na simplify ang kaso alang unya sa ilang depensa. Naglibog bitaw ko with all due respect naglibog ko asa gyud ang issues may gani kay na define na ganina unsa gyud issues. They are not ordinary respondents, they are elected officials. I think they deserve a trial type nga kanang hearing so that they can also cross examine the witnesses. Plano sa depensa nga ipresentar ang di mo minus usa ka gatos ka mga empleyado nga nakadawat sa 20,000 pesos atol unya sa pre-trial investigation. Magpaabot ang reklamante og unsay sunod nga lakang sa gipangkiha. Dugang niini nga do na gyud sila igong basihan sa pagkwestiyon sa pag-apod-apod sa kwarta. Ay ilang ito pero obvious na kayo. It is very obvious ang ilang strategy ba nga delay this case nga di masakpan sa 90-day ban period. So murag maingon ta nga alkansi mi pero may paagay na sulbad man na, diba? So paabot lang ta formal investigation. Paaboton sa duha ka habig ang order nga ipadala unya sa buhatan sa DILG kung kanus asugdan ang pre-trial investigation. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nasikot na sa mga sakop sa Cebu City Police Station 10 kun Punta Princesa Police Station ang ilang giila nga usa sa mga notadong drug pusher sa ilang area of responsibility. Gila ang dinakpan nga si Rex Tabag kinsa naabtan sa Sitio Bronx sa maong barangay nga namaligya og shabu. Dugay na nga gimonitor sa kapulisan ang dinakpan gumikan sa mga nadawat nilang reklamo apan gabi lang naatlan sa rapit. Ito na ni ba pero sigyapon ba? Manang panang nagud pailan nagud. Kaduha niya lang nadakpan naman sa una. Pakonsumo mo? O pakonsumo nila? Konsumo nila. Mga kahimanan sa paggamit o gidili nga drugas lakip sa mahait nga hinagiban na sakmit sa gihimong inspeksyon sa CPDRC. Jinky Rosit, Suginlimi. Gisurpresa sa mga kadagkuan sa CPDRC kining usa ka selda isip kabahin sa regular nila nga inspeksyon sud sa prisuhan. Tagsa-tagsang girikisa ang mga piniriso aron pagsusi kung dunay mga kontrabando nga naa sa ilang posisyon. Makutisab nga inspeksyon ng ilang gihimo sa tanang suok sa mga kubol sa matag inmate. Sud sa pila ka minuto, nakakuha sila og mga mahait nga hinagiban, gubaong mga cellphones ug drug paraphernalia. Matod sa warden sa CPDRC, nakurat siya nga doon na pa ay makalusot bisan sa hugot nila nga seguridad. Ato to gusto garon, ito na ko arong. Well, ano nagposes siya pa? Either negosyo ba o manggamitay lang yun? Matod ni Manansala, sa kapin 2,000 ka mga piniriso sa CPDRC, kapin 1,000 kanila ang adunay kaso nga nalambigit sa drugs. Iyang gimando ang investigasyon kung nganong doon nagihapoy mga drug paraphernalias nga makalusot sa istrikto nila nga inspeksyon. Pas 5, 6, mo ulit na sa ato. Muna atong tanahon sila diha, wala ba'y nahibong kunayban sa between sa Blue Guard o sa Jail Guard. Ngano makalusot pag diha. Jinky Rosit, News 5. Abot na og 23 ka mga kawani sa Cebu City Hall ang nasakpang tiggamitan og ginadiling drogas. Kini human nasuta nga unong ka mga empleyado ubos sa Department of Public Services ang nagpositibo sa gihimong random drug testing ganihang buntag. Ray Pasaporte, Suginlimi.
Sa buhatan sa Department of Public Service sa Cebu City Hall nga nahimutang sa South Road Properties, gipahigayon sa mga sakop sa Cebu City Office on Substance Abuse Prevention kun COSAP ang random drug test ganihang buntag alang sa 102 ka mga kawani niini. Unom ka empleyado ang nasuta nga positibo sa paggamit og gidili nga drogas. Ay because gusto ta nga mahimong drug free ang atong department. Si engineer ganina ni miningon nami nga naay among suspect, no, pero usahay na may masayop ta nga tan-aw nimo sa naong, no, nga mao na, pero napoy mo kaingon gyud ta nga sa wala pa nagsugod kabalo na tanganaan. Ikaduha na kining higayon nga gipaubo sa drug test ang mga kawani sa DPS sa miaging tuig. Upat ang nagpositibo nga job order og casual employee nga gitangtang na sa serbisyo. Pabuton pa sa COSAP ang resulta sa confirmatory test sa unom ka mga job order og casual employees. Dako sab ang posibilidad nga di na i-renew ang ilang kontrata samtang ang regular suspensohon og ipa-enroll sa usa ka outpatient rehab program. Automatic man jud na ang pronouncement ni Mayor or base sa ordinance to 1829 na tanang mga job order o casual employees dili gid sila ma-renew sa ilahang trabaho, no, i-terminate. And then for those permanent employees na as a sanction, pero it depends on upon the investigation sa atong City Legal Office. January to June. Kung grabe na sa pagkagumon sa gidili nga drogas ang usa ka regular employee nga di na madaog counseling, ila na kining ipaagi sa drug dependency exam unya magdepende usab kini sa rekomendasyon sa doktor. Gikan sa buwan sa Enero hangtod ning tungura, niabot na og 23 ka mga kawani sa City Hall ang nagpositibo sa drug abuse. Mas daghan kini kun itandi sa miaging tuig nga miabot lang og 15 ang nagpositibo. Sa interview, ang nahitabo dunay usa nga panaglitan in one office, usa ray nagamit. Pero tungod kay amigo sila nya naay okasyon, ilang siya nang galgal sa uban niya nga mga kauban. So dili maayo, no. So mao na nga kung mahimo i-eliminate or ato da yung i-out ang kanang nga ang maoy nagsugod ana nga office kay manakod siya sa uban. Ray Pasaporte, News 5. Gibansay-bansay karon ang mga health workers alang sa paggamit sa Secured Health Information Network. Pinagi sa online nga kahimanan, mas dali ug mas sayo na ang paghatud og kuha sa medical records sa mga pasyente gikan sa kabarangayan. Jinky Rusit, sugin nimi. 22 ka LGUs ang miapil sa training workshop sa Smart Communications sa Ateneo de Manila alang sa Secured Health Information Network Exchange. Gitudluan ng mga health practitioners paggamit sa Electronic Medical Record System. Ang programa dugay nang giimplementar sa lungsod sa Cordova, San Remigio ug Argao. Apan tinguha sa Smart nga mahimong paperless na unya ang transaksyon sa mga pasyente ug doktor kung gikinahanglan ang konsultasyon ug check-up. Tungod kay digitized na unya ang tanang data sa mga pasyente, dako kini ug matabang kanila. In cases of disaster where all the paper records are wiped away, you still have patient record on the cloud. It's stored in a safe place. Pinaagi sa mong proyekto, makasiguro ang publiko og mas paspas og kasaligan nga impormasyon gikan sa mga barangay paingon sa mga health facilities. Sa mga lugar nga way internet connection, posible lang gihapon kini. So, ang nangyayari po dito, nire-record po yung data locally at pag meron na silang access sa internet, pwede na po nilang i-sync yung data. Sa higayon nga tanang LGU aduna na niini nga programa, madawat na dayon sa Department of Health ang tanang impormasyon sa mga pasyente. Lakip usab niini ang profiling sa matag pasyente sa PhilHealth. Jinky Rosit, News 5. Philippine Statistics Authority nangayog kooperasyon sa publiko alang sa himuon nga population census karong Agosto. Nanawat usab sila karon og mutrabaho alang sa pagahimuon na census. Andrea Patenya, sugin nimi.
Nang-hire karon ng Philippine Statistics Authority og mga enumerators alang sa 2015 Census of Population kun PopCen 2015 nga sugdan karong Agosto 10 hangtod Setyembre 5 karong tuiga. Dinhi sa Sugbo, 206 census area supervisors ang ilang i-hire nga kinahanglang college graduates, samtang kapin 300 ang team supervisors nga at least second-year college students. Kinahanglan lang mo sumiti og resume ug application letter ang mga interesadong aplikante isip enumerators, area supervisors ug team supervisors aron ilang ma-schedule alang sa qualifying exam. 340 pesos matag adlaw ang labing gamay nga sweldo nga ilang makuha depende sa ilang posisyon. Ang enumeration mula na og 25 ngadto sa 30 ka adlaw. Ang resulta sa population census mao'y gamiton sa mga ahensya sa gobyerno ug mga pribadong grupo sa ilang pag-umol ug mga proyekto ug palisiya. Miawahag ang Philippine Census Authority sa publiko, di lisod-lisuron sa pagpanguhag impormasyon ang mga enumerators. Ang head o labing responsableng miyembro sa pamilya mao'y mutubag sa household questionnaire. Ang mga pangutana kabahin sa gidaghanon sa miyembro sa pamilya, relihiyon, trabaho o educational background o characteristics sa ilang panimay sama sa mga materyales niini. Apilon sab sa ihap ang mga miyembro sa pamilya nga mitaliwanag gikan 2012 to 2015. Matud pa, dunay ilhanan nga uniforme ang mga enumerators aron di kini masakyan sa mga tawo nga dunay daotang tinguha. Ang atong mga enumerator, they are panagan naton sila o identify na sila through their kao nila, no, na ilang kao nila, their umbrella, their bags, their census materials, and also their IDs, and also may number na sila, no? They have their ID number nila kada usa jud na siya. Hangyo nila nga higtan sa mga tagbalay ang ilang mga iro, kay daghan na sa mga enumerators ang gipamaak og iro sa nagkalain-laing dapit nga ilang gibisita. In fact, we have one incident diha sa Kuan, foreigner, diri sa Kuan, diri sa Basak, Mambaling, gibuhian, foreigner ba, paso sa mga enumerator, ang iro, iya gituyog buhi. Among report sa barangay, din among report po sa immigration, so giwarningan ang katong foreigner. Mipasalig na ang Department of Health nga mohatag og anti-rabies vaccine, lakip na ang flu vaccines sa mga enumerators, hilabi na nga nagkagrabe ang El Nino. Nanawagan sab sila sa mga barangay tanod nga giyahan ang enumerators, hilabi na sa sudlunon ug lagyo kaayo nga mga dapit. Laing questionnaire nga ihatag mao ang Institutional Population Questionnaire alang sa mga kompanya ug ang barangay schedule. Ang di mo cooperate o mangilad sa ilang ihatag nga impormasyon, pasakaan og kasong kalapasan sa RA 10625 ug mahimong mapriso ug magbayad og multa. Karong February 2016, gikatakdang i-endorse sa presidente ang resulta sa census. Niadtong 2010, dunay natalang 6,800,210 ka mga tawo sa Central Visayas. Matod sa PSA, bisan og nagkadaghan ang population, nagkahinay ang growth rate o ang tubo niini. Gikan sa 2.19 nga growth rate ni adtong 1990 to 2000, kanaog kini ngadto sa 1.77 niadtong 2000 to 2010. Giingong nakatabang niini ang mga reproductive health services sa gobyerno ug mas aware na ang mga tao kabahin sa family planning. Andrea Patenia, News 5. Laing pampublikong tambalanan nga nagbase sa dakbayan sa Sugbo nag-atubang karon og kontrobersiya tungod sa gingong pagpasagad sa mga sakop niini sa usa ka batang pasyente. Sa laing ospital na namatay ang 8 ka buwan nga batang lalaki human makadesider ang mga ginikanan niini nga ibalhin tungod sa lapso sa pagtagad sa ilang mga anak. Alang sa detalye sugin ni Leslie Caminada Vistil. Ilubong karong hapon ang 8 pa ka buwang nga bata nga si Harry Morgan Ilaya Visaya. Namatay siya ni adtong Domingo sa gabi sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Base siyang death certificate, acute gastroenteritis and severe dehydration in hypotensive shock ang iyang gikamatyan. Matod siyang masulubong ginikanan, di unta mamatay ang ilang anak kung gitarong kinighiling sa mga doktor sa St. Anthony Mother and Child Hospital nga nahimutang sa Barangay Basak, San Nicolas. Nasayran nga unang gidala sa maong tambalanan ni adtong Hunyo 2 ang bata, human kini nagsuka kalibang sa iyang pagnipon. Apan wa mulambo ang kahimtang sa bata, bisan og giresitahan sila og tambal. Mao nga nakadesider ang magtiayon nga i-admit ang ilang anak kay grabe na ang pagawas ini sa iyang hugaw.
Sa maong tambalanan, gitauran og dextrose ang bata. Apan ni anang tungang gabi sa Hunyo 4, natangtang ang dextrose sa bata hinungdan nga ila kining gipasosi sa nurse. Tauran unta kinig balik og dextrose apan miexplikar ang usa sa doktor nga giganlan og Dr. Lampayan nga lisod tauran sa dextrose ang bata kay di maklaro ang ugat niini. Mao nga gipainom usa og hydrate ang bata hangtod nga mipuli ang usa ka Dr. Venus Barte. Si Barte mo ay miingon nga angayang tauran og balik og dextrose ang bata apan misamot ang pag-discharge og hugaw sa bata. Hangtod nga misugyot si Dr. Barte nga kinahanglan ng ibalhin og laing tambalanan ng ilang anak. Ako sa oras, basta kay naabot ang doktor, si Dr. Lampayan niya, siya, nga ma'am, nililan ako na wala ng dastos si mo anak, sige lang siya pa inom og hydrate, yan ako, sure ka dok, okay lang niya ako anak, yan siya, ako may problema. Nakadesiderang iyan sa bata nga dadon sa Chongwa Hospital aron maatiman og masalbar ang kinabuhi niini. Apan natingala na lang sila kay imbis sa Chongwa sa VSMMC sila gi-refer. Giingnan pa sila ni Dr. Barte nga 80,000 pesos ang ilang gikinahanglan aron masud ang bata sa pribadong tambalanan. Gipasabot sab sa doktor nga ang ilang gihimo mao say buhaton sa Chongwa og kinahanglan na og immediate intervention ang bata. Pangutana karon sa pamilya sa bata kun nganong nagbuot-buot ang doktor ug wa respetari ang ilang katungod nga modesisyon og sa dado ng pasyente. Di mi kasi kung magbuot man ka, kasi problema ba't abot mo pa may choice, dito sa Vicente Soto, kaya naman sila nga to. Sige siya, baka gani ang insist nga, mga kung adto tangad to ma'am, di jud mo atiman nun, kailangan down payment, di ba na mo problema in town, parehas ako nag-assistance kung adto o ganhi. Kabawa mo nga, agi na mabalik akong pagmangkon. Sus, kung pwede pa lang mamatay sila nga to sa kinabuhi sa dila mawagtang, pwede pa lang ni nana kanahan kami mawagtangan to sila tanan kato sila tanang mga nurse kanto mawagtangan lisensya masirado pa ng ospital na. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Wa pay official statement nga giluwatan ang Chief of the Hospital sa St. Anthony Mother and Child nga si Dr. Robert Dinopol kabahin sa reklamo subay sa kamatayon sa 8 ka buwan nga batang lalaki tungod sa matod pa pagpasagad sa iyang mga sakop. Ray Pasaporte, Sugin Limi. I do not say anything nga mo issue ko. Okay, you have to create a committee that will really investigate this matter. Okay, di man mahimo og mo istorya ko daan ninyo nga wala pa ko kaklaro og unsa jud mga circumstances behind this problem sa hospital. Kiniuna ang pamahayag ni Dr. Robert Dinopol, ang Chief of Hospital sa St. Anthony Mother and Child Hospital. Usa ka fact-finding committee ang iyang umulon nga langkuban sa mga doktor ug nurse ug admin support service sa maong tambalanan. Pag-imbestigar sa nahitabo sa 8 ka buwang batang lalaki nga namatay sa Vicente Soto Memorial Medical Center niadtong Domingo. Pipila lang ka oras nga gi-refer kini sa maong tambalanan. Giklaro hinuon ni Dinopol nga wa sila magpasagad sa ilang serbisyo ngadto sa tanan nilang pasyente ilabi na sa bata nga namatay. Kay kanunay nilang gitamod ang pahimangno sa labaw sa Department of Health. Gikasagmuyo ni Dinopol ang taho nga dunay malpractice ang ilang hospital. Kay gani na ISO certified kini karon lang tuiga. Gipasabot ni ini nga usa lang sila ka level 1 hospital apan kung duna sila mga problemang masugatan. Ila kining i-refer sa ubang tertiary hospital sama sa VSMMC. Dili man may superhero nga mutambal may makaayo dayon pasyente. Bisan pag unsang ospitala, sa Chongwa, sa Vicente Soto, Cebu Doctors, tanang mga management the same ra gihapon na, especially kung pasyente nga dehydration. Kay distros naman yun na importante. Muna nga magpaabot lang ta sa unsay resulta sa investigation, I will help to feedback you later. Ang resulta unya sa investigasyon sa fact-finding committee ilang iduso sa DOH. Wa pa sab makadawat sa formal nga reklamo ang DOH kaganihang buntag gikan sa mga gidikanan sa bata. We encourage katong mga tagtungod sa pasyente nga to file a formal to make a formal letter of complaint, and then if they can personally deliver it to DOH, mahatag nila sa Department of Health, it would be appreciated. Also, so far as of this time, wala pa naabot ang letter. So Auhag sa DOH ngadto sa publiko nga idiretso sa ilang buhatan ang reklamo. Inay magpalaban sa social media. Ray Pasaporte, News 5. Mga mag-uuma miduso sa pagpasar sa balaudnon alang sa tinuod nga reforma sa yuta. Matod nila, walay tinuod nga reforma sa yuta nga napatuman sukad sa mga nangaging administrasyon. King Perez, Sugin Limi.
amo kining ipusgan Alang sa kilusang magbubukid ng Pilipinas Cebu Chapter, susama lang si Presidente Noynoy Aquino. Sa milabay ng mga presidente, sukad pa sa inahan niini nga si anhing Presidente Cory Aquino. Ubos ng President Cory na aprubahan ng Comprehensive Agrarian Reform Program, ngagihimo alang sa reforma sa agriculture sector. Human matapos ang Comprehensive Agrarian Reform Program niadtong Hunyo 30 sa milabayng tuig, adunay daghang yuta nga wa malakip sa programa. Mao na ang gibarugan sa KMP Cebu nga way nahimo ang CARP nga napatuman 27 ka tuig na ang milabay. Ubos sa Administrasyong Aquino, nagpabilin gihapon ng kawadon sa yuta sa mga mag-uuma. Alang kanila angay ng palagputon sa katungdanan ng presidente. bisan sa mga balaod nga reforma sa yuta nga gikan sa panahon ni Marcos hangtod karon wala masulbar ang suliran sa yuta. Dunay 44 ka mga organisasyon sa mga mag-uuma nga naglangkob sa KMP Cebu. Ilang gipanghingusgan mapasarang Genuine Agrarian Reform Bill nga nag-ungong karon sa Kongreso. Ubos sa mga balaod nun, tanang landless farmers may beneficiary sa mga agricultural lands. Sukwahi sa CARP law nga adunay mga mag-uuma nga magpabilin nga tenants o leaseholders sa mga gitikad nga yuta tungod kay adunay gibilin nga luna alang sa mga tag-iya niini. Matod sa KMP Cebu nga sunod-sunod ang pagpapahawa, harassment o gani pagpanakop sa mga mag-uuma sa gihimong pag-convert sa agricultural lands. Wa sa makatabang ang kasamtangang reforma sa mga mag-uuma sa ilang kita. Alkansi yun ang mag-uuma kay magpalit pa o mga abono o binhi niya dawat sila sa ikatulong bahin limpyok. Pero King Perez, News 5. Wala lang ito mabuhi ganina tong nilayat no kay dugay usa pa atong balita. Critical pa man ang kondisyon. I been looking at the picture, Marag. You should Naubok man. Yes, Naulo man. Exactly. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Dahang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!